sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suging tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ethan. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Ethan. Recorded by X Thunder Gaming. Basta ha, ini-graduate na to, doon ang bigitag pang-apply og trabaho. O lagi, saadan ako nimo. Dapat doon ta mo sinso. Unya kung makatigom na ta, magpakasal rin ta, Maya. Ethan, Congratulations sa to, babe. congrats babe! I love you! I love you too. Karon nga nagka-graduate na magkaho sa may plano nimo. Nagsige na magpagpaso og resume, ma. Naghuwat na lang kong tawagan. Larga sa gawas. Oh, ha? Pero, ma... Ethan, panahon na nga mubayad ka sa mong kahago sa pagpa-eskwela nimo. Ikaw na sad ang mupa-eskwela sa imong mga manghod. Tiguang namin si papa nimo. Angay namig mo pahuway. Pero... Akong gitawagan imong uyuan nga naa sa Dubai. Aron matabangan ka niyang makalarga. Ma... Basta mo na to ha. Anda matong tanang mga papilis nga kung isayin mo. Unya, ingna ko kung naandam na mo tanan. Tiyo. Salamat. To day. Di ba na mo kayo uyab? Nakibaw na ba siya nga lumalagay ka? Wapa, tiyo. Uy, paibawa na itan. Importante nga may bawa siya, aron dili siya makalitan. Sige, tiyo. Babe! Nadawat ako sa usa sa ko mga gipang-applyan! Mao ba, babe? Mayo hinon. Hoy, okay na ka? Murag ikilom ka ayo karon. Okay na ko. Sure ka? Oo, lagi. Unsa. Ang ngayon na tong buhaton, babe. Mag-celebrate na. Celebrate na yun. Wapagani ka sweldo. Analagod na kilid-kilid. Aron di kayo dako gasto. Okay, sige. Nangumusta tong imong uyuan nako. Kung nalihog na ba nimo ang imong mga papeles? Busy ba ko, may? Usa may kikabisihan nimo? Imong uyab? Kanas Maya? Ma. Mas unahon na nimong imong gibati kaysa imong mga igsuon? Ha, Ethan? Recorded by X Thunder Gaming. Kuan mo gud, ma. Wap siya mahibaw bahin ini. Pwesultihi siya. Kay kung dili ka pwesulti, ako ang musulti niya. O kung dili sa buuyon nga mularga ka, buwagi. Ma. Unsa? Mularga ka? Maya. Biyaan ko nimo? Di ba nagsapot man ta? Ingon ka doon nga mo senso. Maya, babe. Kuan mo gud di ka nang... Ako na mo pa eskwela sa akong mga manghod. Ug kung... Ani ko din Di kaya sa akong sweldo nga musuporta nila. Anya ako? Magwansa naman lang ko. Babe, please, sabta ko. Bukat siya di nga desisyon para nako, pero nakinahanglan og suporta ng akong pamilya nako. Dili na ko kaya nga magkalagyo ta, Ethan. Ako munsad. Pero Maya, please. Naginahanglan kay ko sa imong pagsabot ron.
Di ko gusto nga mobiya nga. Bugat ang imong gibati para nako. Hanaw-naon sa ako. Sige, muli na ko. Babe. Mularkan lang ko nga pero wag yun matubag si Maya ako. Oh, kinsa na? Oh, Ethan, Maya? pag-amping dito ha. Kagayo bigit kalimot og panawag na ako. Oh, Maya. Salamat sa pagsabot mo, babe. Mingawin ko nimo. Ako sad. Ayo ba pangitaglain dito ha. Hindi na mahitabo. Mahal kita ka, Maya. I love you more, Ethan. Ay. Hi. Oh. Pinoy? Oh. Jessa nga pala. Taga saan ka? Cebu. James din. Mao pa. So, Bisaya na po di ka. Uy, Cebu pa di ka? Taga Bacolod ko, pero kamo ko mo Bisaya. Taga Cebu naman sa akong papa. Mao ba? Ang maayo di kay nakoy kauban din nga. Isinabot rin ako. Mao cute. Karon ba lagi ka makatawag na ako? Pasensya, babe. Ang saon nga busy mong good. Basin og naa na kay lain ha. Babe, nag-overthink na saga. Ayaw lagi pag-una-unaan, ha? Basta babe ha. Nisalig ko nimo. Babe, mahal ka. Huwag ako'y planong mangitaglain din, eh. Thank you babe. I miss you. I miss you too. Muuli na dayon ka? Unya na uy. Manglaag sa ta. Ha? Kuan na ba? Hala, malain ko kung balibaran ko nimo. Uy. Sige ko. Nabot ng ko din isang gustihan. Tanaw na ko akong messenger me. Arong pigil ko naka-online da. Uy, si Maya. Kadaghan ba niya tawag sa messenger? Ano saan niya yung message? Maode nga busy na kay kakay lain na day ang imong ikabisihan. Ano saan niya chat? Ako na siyang tawagan pero ang giplak mo ko. Jessa tag you up in a photo. Ginawa ko. Sa to ba? Nagkakita si Maya ni. Hala, sorry kay kayo, Ethan. Wadyo ko kay bawang na di kay Uyab. Dapat unta nangutan na ako da. Hala, uy, ako na hinuhinunggan nga nag-away mo. Okay na, Jess. Huwag sa kamahibaw. Ang problema lang na ko ron kay imbis kanahan ko mo explain niya. Pero kung saan ako pa explain nga, gi-block naman ko. Ethan, sorry, good. Ano ko na sa uy. Abi na ko kay Uyab. Crusher pa unta di ka. Ha? Jess, pasensya ka na ha. Pero loyal ko sa kong uyab nga si Maya. Ug mahal kin ako siya. Gani, siya na ang babae nga akong pakaslan. Oh, kung mao, swerte kayo mong Uyab ni mo, Ethan. O good luck ninyo. Ma, nganong nanawag ka? Imong uyab din nga si Maya ay. Naam na ilay uyab. Nagbuwag na di ay mo. Unsa ma? Sendan ti kas mga pictures ha. Aron makakita ka.
Kadagat sa mga pictures ni Maya kauban na ng lalaki. Sweet kayo sila. Sakit ako eh. Kuha man ko isa. Nganong nabuhat maning Maya na ko. Ilang ulit mo na itinatanong sa hanggang may himig pa. Ang gugma, di lang masukod sa sakripisyo, kundi pagsalig pod og maayong komunikasyon. Bisan unsa pa kadako ang atong paghigugma sa usa ka tawo, kuwang ang pagsinabtanay o pagsalig sa usag usa. Dali kining maguba tungod sa mga pagduda o sayop nga pagtuo. Usahay, dili ang kakuha sa gugma ang sa panagbuwag, kundi ang kakuha sa komunikasyon salig. Mao nga importante nga paminawon una ang tinuod nga kahimtang sa usa ka tawo sa di pa ta mahukom. Kaya adunay mga oportunidad o relasyon nga di na mabalik kung mawa na. Dinhi lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita manghigalan kaagin ni Ethan nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan hanggang. Ang mong kaagi gibahatan na doa sa radyo ni Jelly Haka ug kubos sa direksyon ni Priscilla Racadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagis sa kinabuhi na naglibot sa kam. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Handumanan sa ka. Mayo alaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, ilaban ni sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tagualan ko sa pangalan nga Camille. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga nagtuyo sa Asuncion, Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Camille. Unsa babe? Mubalik kag lang eskwela, third year high school. Di na dito magkita pirmi ani. Mauna, babe. Dili na magkagasto nga akong auntie nga naa sa gawas. Kay naa sa sila daghang expenses. Pero sige lang, ay kabalaka. Kay magtaksanay lang guta. Nabitaw tayo mga cellphone. Bantay mo na kung ilisan, babe ha? Babe, love kahit ka. Dili na mahitabo. I love you, babe. I love you too, babe. Hi kanimo Camille. Kasayugod nimo nag-uyab-uyab. Ma, pang-inspirasyon raman sad gud na, ma. Dili ba ako laagan ha? Wa sa nahitabo nga nagkuyog ning Genesis nga nauli mi kapiin na kaayo. Bantay bitaw ha. Timan iha. Second year high school ka pa. Mga bata pa kayo mo. Ma, nahibaw ming Genesis sa among limitasyon, uy. Salig lang na ako, ma. Nagtuon ba ako og tarong, ma, ha? Nagko ba ako grade sa akong report card? Awa na mi mabuhat ni papa nimo ana. Ang amo lang nga ayaw gyud mi hatagi kay ubos si papa nimo. Pagtarong gyud. Laki, ma. Ay, kulpaan ko da. Pagdi ko taila din kaya. Pero mao naman siguro ni akong room. Excuse me, mao ni ang section amethyst? Yes. You student ka? Oh, Okay, wait. Ako i-inform atong advisor ha nga you student ka kay para mabutang ka sa imong permanent seat. Kadigit Okay. lang. Get inside. um, Okay, class, quiet. We have a new student here. Introduce yourself to everyone. hello, good morning. I'm May Camille, but you can call me Camille na lang.
I'm a transferee. Lance? Nobody is sitting beside you, right? Wa, miss. Okay, Miss Camille. You can take your seat. Okay, miss. Thank you. Hi. Hello. Gwapahan mo no? Sige man siya tutok na ko. Nya, sige og smile. Ikaw weird pa ni ako eh. Hi! Pwede makik-share table? Ha? Sure. Feeling close kay ko, no? Bitaw, gusto na akong makik-amika ni mo. Wag ginay problema na ako. Aron sa naan ako eh, kakuyo-kuyo per me ba? Ako rin si Celine. Camille, tayo mo pa nga, no? Oh, Friends na ta, ha? sure. Hilo mo! Hilo mo! Hilo mo! Hilo mo! Kasaba ko daron. Nga naman ako mga classmates. Sabahan niyo! Day! Day! Apil lang mo dinili! Lingaw kay me! Ha? Gusto man na, day. Nga naman mo. Di ba gana kinahan si Lance makadungog og sound sa buyog kay mahadlok man si Ana. Amo di buhaton usahay basta wa pa nagsugod ang klase, no? Amo man siya sungugon hangtod mo hilak. Unsa? Ilok ko gisungog, miss. Ilok ko kitabangan na na. Sige na, okay na. Ako naman ni silang gipagkasabaan tanan. Ay, sige hilak ha. Babatian din as imong naus Camille nga imong tapad. Ay, oh, para ba kinas Camille? Babe, gimingan ko nimo. Sa untag sa mo taong makita ko. Maulagi, babe. Unya, kumusta namang imo pag-eskwela? Nana kay mga friends? Nanasad. Pero dili kay tantong daghan gyud. Ang dili sa tayo na ko feel. Ha? Pero nga naman, Ang bitaw. Nami usa ka classmate, babe, nga retarded. Makaistorya man noon siya og tarong pero mailan gid nimo siya nga doon na siya diferensya. unya. Sige siyang sungugon sa akong mga classmate ang nga mo hilak. Maluoy na lang ko. Mga wagi buot. Babe, relax na good. Di ito mag-isip nila eh. Mahina tag-eskin din sa mall. Ha? Ako yung libre mo. Yatagan mo kong papa. Lance, doon ako'y pulburon. Ganahan ka? Sige, sige. Ganahan ko, anak. Oh, imo nang tulo. Kay sige naman kung kaon anhin sa amo. Imo na lang na. Ha? Nga no tuluman? Para I love you? Oo, I love you as a friend. Ngigo na ta ha. Sige, Camille. Ganahan ko. Hindi ka na ta. Okay, class. I'll give you 40 minutes to do your seat work. No cheating, ha? Lance, nga imo maghi ka pa nga akong kamot. Ginoo ko. Iyang gipisil-pisil akong paa. Lance, excuse ha. Mag-CR ko. Miss, excuse me. Mag-CR lang ko. Unsa? Gihikap ni Lance imong paa? Ganun ka man masulti kanina. Nakulbaan ko. Dili sa ko gusto nga katawan na pud siya sa atong mga classmate. Nasayot kung may kalibutan sila sa iyang ibuhat. Musulti ko sa atong teacher pahin ani aron ibalhin na lang kog lain kuranan. Duda mo sa gipuday nga naibog na si Lance nimo. Kahadlo ka maibog ang mga retarded, no? Himo kuyawan man sa tanim mo, day, oy. Basig unsaon ka ba? Okay, class. We have a new arrangement sa seats. Since Camille is nearsighted man, so I have to transfer Camille to another seat, okay? Dili! Dili, teacher! Dili ko masagot! Dili ko masagot! Camille, take your leave. Ingon anak yun na siya. Mag-wild basta dili matumanan siyang gusto. Ma-okay ra na siya karon taon-taon. Ingon si Celine, nangita ko na ang mama ni Lance na ako. Ngano ka? Tuwari siya, naglingkod sa bench ni among skalahan. Duulo na ako. Ikaw di ay maoy, Camille.
nga, no? Dahil, nasayod kong naibog ang akong anak ni mo. Tungkol kay ikaw ba iyang sige agisgot. Oh, Dahil mo hangyo ko. Nahibaw ko nga nakasabot ka sa sitwasyon ni Lance. tita, dili sa pagpangilabot, oon sa man. Concern lang ko ni Lance. Nasayad ka na siguro nga permis yung sumugon sa mga classmates. Nga nang wala naman lang ka nagkuha og tutor, tita, aron mag-home study na lang si Lance. Gusto na akong ipafeel niya nga dili siya lahi, Camille. Gusto ko nga mabuhi siya din sa kalibutan nga normal. Pareha sa upang mga bata. Og buhaton gid ako ang tanan. Para lang sa ikalipay sa akong anak. Labi na karon. Nga naa na sa stage 4 ang iyang sakit. Unsang sakit na, tita? Leukemia. Doon na siya leukemia, Camille. O gitagalan na ang iyang kinabuhi sa doktor. Naibaw kong buutan ka. Og nakasabot ka. Maong muhangyo ko ni mo. Ayaw lang palayo niya. Magkasabot ko kung mulikay kaniya ko ni Kapo na kaniya. Pero please, ayaw lang palayo ni Lance. Sabta siya. Hangyo ni sa usa ka inahanday nga malipay ang akong anak. Sud sa panahon nga gitagal niya sa doktor. Tita. Babe, dali sa panahon, no? Walang hibawi nga second year college man dito. Maugid, babe. Oh, si Celine man nanawag. Wait sa babe, ha? Hello? Uy, Camille, nahibaw na ka? Noon sa? Patay na si Lance. Nagpahibaw ng advisor nga, wala daw si Lance. Nag-inform yung mama sa tanang teachers ni Lance. Unsa? Tita, condolence. Salamat, Camille. Matanaw sa akong Lance, tita. Lance, sorry ko na mga panahon nga. Feeling ni mo nagsinalbahis ko. Nga gili kayan ka. Salamat, Lance. Nga bisag nga panahon nga dili kayo kumatagat ni mo. Pero ikaw gid mo imo nagtagat na ako. Usa ka sa mga tinuod na kong hikala. Dili na ka makalimtan, Lance. Rest in peace. True friends are never apart. Maybe in distance but never in heart. Sakit ba yung mahibawaan na lang nimo nga wa na ang imong hikala? Sa mga naminaw karon, kung maghigala mo og sama ni Lance, ayaw sila og bukal-bukali tungod kay special sila og inosente. Sila ang angay na pangatagan og extra care and special treatment. Tungod kay ang mga tao nga parehas ni Lance, angay hatagan og pagmahal. Dili man usa isip kay ni Gugma, kundi bisan usa na lang kay Kala. Dini na lang kutob og daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Camille nga taga Asuncion, Davao del Norte. Ang mga kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusap mga hikalang mga sakin ti paminaw kinasingkasin ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon Hanpimanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Hanpimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapalala.